Hello, good morning world, good morning everyone. We are locked down here, but still we can move. Thanks be to God. How are you, my dear friends, my brothers and sisters throughout the world? This is only the trial how to make a live streaming while waiting Father in the car. Paano ba to, my Lord? Help me. May pulis dyan, oh. I-open ko itong bintana, be. Sa maning kaigang man. Yesterday, the world was crying and today is laughing. Hello! Halaon sa naman tinood ba ni? My dear! Nag-live streaming daw ako. Hala, tinood ni. May pulis di. Oh, kita ko na. Init. Ay, gigang manoon ko. Diba? I-open ta ng bintana. This is Via Roma of Salerno near the posta, saan ang posta? The post office. And this is the BNL Bank. Kita na ko sa inyo, my dear friends, ang Salerno. Ngingaw, pero may nag-move. Means to say nga, we are still alive. Hello, my dear friends throughout the world. How are you? Nag-try lang ko ani ba kay unsa man ning mag-live streaming sa YouTube tinuod man ni. I am ignorant ani ba. Oh my Lord, thank you so much for this new day. We are still alive, so thank you. Help us to do your will today. And bless all the people around the world, especially those who are very, very sad because of many problems in their lives. Take courage, my dear friends, brothers and sisters. God is with us. Just ask and you will be given. Knock and you will be open. And seek and you will find. We must trust the words of Jesus. Nga nag-ingon siya nga whatever you asked to the Father in my name, I will give you, so that the Father will be glorified. So thank you, Jesus. Thank you also this moment of trials, the global warming, the global pandemic. Hopefully this time of pandemic, many people will return to God. Because many people forget there is God, so we cannot do without Him. Meaning nag-striving sige pa mo diha, sige pa kayod na kayod, gusto magdato og materials. Instead nga Jesus told us nga you must invest the treasures for heaven. Kitagaan ta niya mao ni ang gospel for today. Today is November 18. This is the gospel for today. God has given to each one of us the talent. This talent, we have to use it. Gamitan ba natin parang mulambo. Sa ba niya tinod ba nga kuan ko dire? Wala man siguro niya. Hala oy. Sinsya na mo diya. Asa man gud ni tuplokon oy. Wa jud ko kay balo ani ba? Tipan ha. Saan man ni ha? Manag-ingon ni Lord nga gitagaan ta niya og mga tagsa-tagsa kagasa, kinsay nakadawat og pulo, kinsay nakadawat og 5, kinsay nakadawat og usa. Ang nakadawat og pulo nga talents, iyahang gi-invest, so ning gain siya og another 10. Pagbalik na sa master, so giingnan siya nga, oh good servant, because you are faithful to the little ones, I will give you the 10 kingdoms or the 10 reigns. Okay, so
Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sa Ginoo kay ato kining palambuon atong i-share ngadto sa uban kay aron kini mamunga og kining bunga makahatag og paghimaya sa Dios nga atong amahan nga tuwa sa langit. Ug ania kanunay nag-uban kanato pinagi ni Jesus Christ diha sa iyang pakig-uban kanato sa iyang pulong diha sa simbahan sa mga sacraments, especially sa Holy Eucharist. God is with us. So many cannot go to participate the Holy Eucharist, but Jesus told the Samaritan woman, time will come that the true adorers will adore in spirit and in truth. So atong simbahon ang Ginoo diha sa atong kasing-kasing pasalamatan nato siya kay iya kitang gi-save pinagi sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi kanato. Hala ay tinuod ba ni? Nag-live streaming ba ko? This is practice ba? Sama na ako pagkibaloan ni nga. Tinuod ni akong live streaming. My Lord. Sabi, mugawas ako sa sakyanan, be. Ay police on sa sakyanan po. Cross na ko rin. Rin na lang tayo, hangin kayo eh. Pakita na ko ninyo ning view sa Via Roma of Salerno. This one and that one, the post office. Okay, Via Roma and na police dia bantay. Lockdown kay mga gahay mo tag-o. Because of freedom ba kining tao bisag gitagaan nag mga rules di magyapon mo follow na mao na nga daghang gyapon karong nag-increase ang unsa na kontagyo ana bang contaminate sa COVID. Pasensya gyud di tamhadlok aning COVID kay kanang God is powerful basta mo pray ka lang sa yaha. We are protected. Many people don't pray. Ano ni? Ingon bitaw si Lord nga tanan akong gihigugma, akong gimahal, ako na siyang gidisiplin, akong gikastigo because nga I love him, I love her. So mao siguro ni panahon ba unsa nga mo kanang pagtawag ba, oy tao, unsa ba imohang gihimo des kalibutan nga lumalabay ka lang dire, huy tao. Naman ay kanta, di ba? Huy tao. Di na ko hinumdom. Pasensya. Nag-try lang ko, di ba? Wag ko kibalogin sa ning. Dabi, so man ni paghibalo na ko nga nag-functioning ako ang live streaming sa YouTube, dabi. So man ko niha. Wag gyud ko kibalo ani ba. This is the first time. Yan sa man ako ni karon be. Babay na sa imuha di ako kinsa nang nagbantay na maisa daw nga nagbantay naka. Labi na ko ni si Sir Maria. Murag si Sir Maria ba? Si Maria ba ni? No. No Jason kaligay. Okay. Babay sa kandali kay pag ko kibalo ani ba nga live streaming aning YouTube. Unsa man ako ni pagkahuman? Ay. Wa jud ko kay balo ani ba? Saan man ni oy? Bye. Ang saan man ako ni pagkahuman, ang sa may tuplokon. Oh my Lord. Di lagi ko kibaluan ni. Chat dal bibo. Wala dyan ko kibalo. Saan man ni pag ano eh.
Na, ambot na lang. Umachita kan dia. Wa jud ko kay balon saan man ni oy. Hala, unsa may kung tuplo ko na ni. Help me. Ayu to. Hala, oy, unsa man ni? Unsa may kung tuplo ko ni nga human na daw ko. Mama mi. Wa jud ko kay balo ani ba. May tuplo ko na ani nga natapos na daw kunuhay ko.